Mas gihusgan sa otoridad ang pagbantay sa pasod sa mga karning baboy o mga produkto agi sa paglikay sa African swine fever kon ASF virus. Gawa sa mga produkto gikan sa Luzon, lakip sa gidili na ang gikan sa Eastern Visayas. Ang report ni Nico Sereno. Sa bagong executive order ni Governor Gwen Garcia, gidili ang entry sa mga pork o pork products gikan sa Eastern Visayas. Tungod kini, kay giingong posible ang entry sa mga karning baboy gikan sa Luzon, paingon sa Sugbo, agi sa mga pantalan sa Region 8. Subay kini sa kampanya sa ASF o African Swine Fever. Ang Mandaue City Veterinary Office miimplementar nag mga lakang pagtuman sa kamanduan. Gibisita sa ilang personnel ang pantalan sa barangay Labugon aron pahinumduman ang mga nagduma sa pantalan ug taga-barko. Even with documents, dili na siya pwede kay apil naman siya sa ban. So, even with documents pa ang mga products, they have to be returned back to the region. Taliwa sa ban sa mga pork o pork products gikan sa Luzon ug Region 8, gipasalig sa mga opisyales dunay igong supply niini sa kamerkaduhan labi na niining panahon sa Kapaskuhan. We still have negros in terms of lechons and ato asang local hog raisers na among tadaghan diri sa Cebu. So I think we have enough, and we have also importers direct from other kanang non-ASF kanang affected. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.